Rain or shine. Let's go. Naglibog ko. Singot man eh. Oh, uwan man eh. Yo, may kaibigan tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na busong tanan. Karon lang ika-80 oh. Nubinta na day. Ika-nubinta nga adlaw sa 100 day running challenge. Karon mga ga kay uwan, pero bisag uwan nidagan niya pud may kay ugma na ang race day no sa atong panran sa among barangay. So naami karon diri sa Bugo City Hall. Kami ray tao diri. Kami tagiya diri ron kay bisag uwan dagan limang kana. Pero di mi mahadlok og uwan kay nanaman dol. May gasinta. May magasinta kay mahadlok taguan. Wa abot na nagdadag kasinto. Di kita mahadlok og uwan. Di mo tamlanay. Malanay ra man ta sa iyang kaanyag. Kaanyag. Di maglangay mga gano kay tugnaw na niya. Para pud makauli nami. So tuyok ra guro mig katulo diri. So adto nami. Daga nami. Rain or shine. Let's go. Kami tagiya City Hall mga ga. Oh, pare bitinjan daga no. Nindot dayo og maguwan moy daga ra to. Moy samok. Pwede kan tao. Pwede tay kontra. Abi na lang samok na sila dire. Mura kita may samok. Sorry guys. Joke ra to gani ha. Kami ri samok. Sorry. Kami dol singot uwan. Ang itlog ni singot. Hadlok ng uwan mga guys. Hinay. Pero basta na kami. Muna pa hadlok. Mut lang. Naglibog ko og singot man eh. Oh, uwan man eh. Basta kay importante nakadagan. Kaya para dito makalitan ni gugma sa amo ang first nga fun run. Paglas day nakapil mig mga community run. Pwede man to fun run, kay community run man to. Karon fun run gini bayad gid mi sa registration. Ay saging. Wa mi saging. Nakoy saging brown ni. Daw ka. Nastuyok kami mga ga. Okay, para ugma di kita makalitan. Ang resulta mo na ganiha sig balik. Maganda. Bukan. Di bunalan. Di makakag. Finish na ga. Pumanami yung dagan mga ga no. Basta kami singot oh. Oh, basta din suwan. Sakto na to nga preparation mga ga para ugma no. Ugma po natong ihatag atong best sa race day. Nawata nga maka-place ta. If dili mangani, at least gitry na to tong best, di ba? Muna importante diha. Hangtod susunod di kayo mga ga, hangtod susunod nga dagan, hangtod susunod nga vlog. Try mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal.